na po ang among tangki. Salamat Lord. So, wala kayo mukhaon sa mo. Wag yun nila yung source na tubig diri. Mga igala, kundi ang among saligan, ang uwan lang yun. Uwan lang, ang pundo lang sa uwan, may among ang saligan. Kay tungod kay layo man ni sa source sa tubig. Wow! Lipay. Oh, gagas-agas ng dito sama mga igala. Yay! Akong chikon ang uban. Chikon, ulan, nakawas-awas. Ala, gawas-awas na parang amang tubig. Grabe, ang uwan. Yay! Grabe kusog ka. Salamat, Lord. Ala, akong manong ito. Mabasa ko sila. Ang gabing kusog ka. Ari ko sa upikas na koneksyon. Wow, grabing awat-awatan. Grabe yun. Ala, grabe. Pasakakusog ka. Wow, Lord, salamat. Sana mapuno ang akong tangki. Uwan. Lord, salamat sa blessing. Wow, Lord, salamat kayo. Wow, sana mapuno ang among... No, grabing awas-awas. Wow, super na to. Lord, salamat. Oh, sana dali mapuno. Tanawa ra gud og grabing kusuga. Wow, salamat Lord. I love you Lord. Thank you Lord. Salamat. Mga higala basin ngano moingon mo nga super gyud ko malipay kong magwan kay ngano wag gyud mi laing source sa tubig. Ang amo laman gisaligan aning nga naay uwan. Nga makahala ang isa po dito speaker so grabing awas. Wow. Grabing awas-awas. Ang source sa tubig. Wow. Pero ang tanig yun. Lord, salamat Lord. Salamat Lord. Salamat kayo. Salamat. Inara man higala ang akong tangki sa ilaw. Ang akong tangki na sa ilaw. So, maori ni amog yung gisaligan ang tubig nga uwan. Lord, I love you Lord. Sana uwan ra lang, wala may hangin ba. Salamat Lord. Maora gyud ni amo ang gisaligan. Kahibaw jud ka Lord nga wa mi laing gisaligan. Salamat. Medyo taod-taod jud ang uwan. Wow, salamat Lord. Sana mapuno ang akong tangki. Wow. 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 Awas ito siya tungod sa kakusog dili siya masudog masudanan sa iyahang tubo tungod sa daghan kayong uwan maon tubig. So salamat kayo Lord. Oh, pero loy ang akong manok dito. Mga igala among testingan og check kung naaway kay hanggang karong gabi uwan maghapon. Kay kayo ni.
ay 9 meters. Ang iyang ang iyang gihabugon murag ka ng 10 feet man siguro ni 10 feet or 8 di mo na na. Yay! Kami ako ninang sa tubig oh. Murag na ay sapat. Mga higalaw, diha ang mutabang na ko pagsaklob, testingan ako makadaang bako. Bukat! Bila!